Magatindog ang tanan, magpaabot sa mando, simbaon tang atong manluluwas, gihatagan sa grasya. Power ang pagpugong or pagbaton o kinaiya nga kini ang or batasan nga kalmado kanang naay pagpugong sa iyang kaugalingon. Ang primero, balance. Pagbuhat, sige patag cellphone. Okay ra tong cellphone nga natay communication. Sige patag duwa sa cellphone. O niya, gawa sa sige tag duwa sa cellphone, nagsige ra tag swipe sa Facebook. O niya, kung dili sa Facebook, adto ta sa YouTube. Ikon dinhi, kanang adlaw balaan gayud kini. Unsa kuno? Balaan. O niya, kano sa magsugod ang adlaw balaan? Birnis. Inigsalok yun sa adlaw. O sahay, kita tanang mga taong dawatan silutan pinaagi sa kainit sa adlaw o niya ang adlaw magkalayo o ang tao Magkita ta sa langit, magkuptanay kita, tagbo ako sa kilid niya.